Mga 2,000 years ago, gisulti ni Kristo ang pag-ingon nga pinaagi sa akong ngalan, isangyaw ang paghinulsol o pagpasaylo sa mga sala. Gikan sa Jerusalem hangtod sa tibuok kalibutan. Ang iyang gisultihan ani, ang iyang 11 ka mga tinunan nga 40 atong panahon na 40 yung hadloka, nagkurog-kurog pas kahadlok, kulbaan pag maayo. Nya iyang gisultihan kamo mga saksi niini, kinahanglan isangyaw gyud ni ngadto sa tibuok kalibutan nga pinaagi nako, mapasaylo na ang mga sala basta maghinulsol sa mga sala. Sa inyong paminaw, nakatuman ba ang mga tinunan sa maong sugo? Natuman? Unsa may prueba nga natuman? Kay miabot dinhi sa San Vicente Ferrer Liloan ang maong sangyaw. Didto ra to sa Jerusalem, sugod sa Jerusalem hangtod sa tibuok kalibutan. O ang nagsangyaw nato dinhi, mao sila katong grupo nilang Magellan, mga misyonero, nga aton giselebrate karon og 500 years na sukad silang pagsangyaw. Pero kining sugo ni Kristo nga kamo mga saksi niini, kinahanglan isangyaw sa ni ngadto sa tibuok kalibutan, ingnon ta na sang punga sugod sa San Vicente ngadto sa tibuok kalibutan. Nyaon saman, mudawat mo aning maong hagit. Musangyaw mo. Ang tutok malamon ako. Di mo musangyaw og paghinulsol sa mga sala. Di mo musangyaw sa pagpasaylos mga sala. Di mo musangyaw ana. Unsa man day inyo? Padayon gyud sa sala. Dumot gyud, dinumtanay gyud, way pasaylo ay. Bikaron, pangutan-on ta mo. Gusto ba mong maliwat sa mga apostoles? Kusga. Ang naingong gusto, pabilin. Ang way gusto, pangguwa na mo. Aron mailhan nato, kinsa gitinuod nga sulugoon sa Ginoo. Ngaigsoon, sige tagsimba, sige tagkalawat, sige pangumpisal. Pero para las kaugalingon, way kapuslanan. Kanang imong pagsigsimba, sigig kumpisal, sigig kalawat, sigig debosyon, sigig likay anang sala, pero para las imong kaugalingon, wa nay kapuslanan. Mosaksi ka ana, isangyaw na ngadtos uban. Mao na sakto. Muna sa atong unang pagbasa, si San Pedro atubangan sa nagpatay ni Kristo misangyaw, mautos siya'y Ginoo, inyo siyang gipatay. Mao na karon pag hinulsol mo sa inyo mga sala, aron pasayloon mo sa Ginoo, kay wa man mo'y kalibutan pa ato. Karon ni ako musangyaw ko ninyo. Si San Pedro nagtuman sa maong tahas. Gipatay ninyo sa Kristo. Ingon siya, kamo, kinsa maroy inyo mga tao diyang kailang. Sugdi lang anang imong tupad. Tupad nimo ba? Ingna ko no, pangutan ako no, imong tupad. Ingna, musangyaw ka ni, dili. Ingna, na musangyaw ka, dili. Pangutan na ba, imong tupad ba? Arasan mo masayod kinsa ng inyong tupad, oy? Kaya naghan magugayo nga di ka maong musangyaw. Ang isangyaw hinoon, kanang linibakay, dinumtanay, dinautay. Sangyaw. Pero ang pagsangyaw ka, hinulsol na ta sa itong mga sala, magpasayluay na ta, kay si Kristo nagpakamatay para ani. Wag yun isangyaw na. Mo nang daghan kay nga stress. Daghan kayo nga stress. Kay naa pa man gud sa ilang kasing-kasing ang sala, gadumot sa iyang ex. Labi na gyud nakita niya ang iyang ex, nakakita nagbag-o niya, malipayon kayo. Siya wa gyud nakitaan pa. Wa pa siya ka-move on. Nya magsige siya dumot, ikang buanga ka, ikang animala ka, ikang ginakaingon nganong naingon ani ko. Oy, istoryahe, ikay nakaingon nganong nainana ka.
Kay imo pa to siyang gipasaylo, nya naghinulsol kas imong sala nganong na-attach kaniya, kay kadang attachment is a form of sin and occasion of sins. Attachment ba? Kana bang ingon ka nga akin ka lang? Unsa to nang kantahan? Amo to yung mga kanta mga Bisaya karon nga unsa to ako ka lang, unsa to yung nana? Mga kuan ba, mga attachment, pagka-possessive. Karon napagilain natong igsasangyaw ay na mopatay ni Kristo. Kining atong mga gadgets, cellphones, internet, 14 ning mopatay og Kristo. Hain bas Kristo na cellphone o naa nang imong tupad? Hain ba si Kristo ba naa nang imong tupad o na cellphone? Uy, si Kristo naa sa tao. Ngano man kay nagpakatao siya. Wa siya magpaka-gadget. Wa siya magpaka-internet. Nahimo siyang tao. Pwede ra bagi siya mag-text-text nato dito sa langit. Tiksan-tiksan ta niya. Pwede man na. Kanang gitawag natong virtual relationship. Pwede man. Pero wa siya makontento ana, gusto siya real relationship. Isa ako kini, tanaw ako, hikapa ko. Ay kanang naa cellphone, kanang imong gisig tanaw-tanaw diyang TikTok ninyo, kanang sige mong text. Unsa man? Real na o virtual? Kanang virtual na alas mine. Ang real kanang mahikap. Gustos Kristo nga mahikap siya. Kanang imong tupad, hikapa ko no. Real ba? Hikapa. Kaya malahos ang imong kamot, virtual na. Maroy virtual reality, kanang mo barog diha ang image. Unya dito, inighikap nimo, light ra dito siya. Ano ba mga light, mga nahimong murag image. Di ka kahikapoy, or ihikap nimo, bildo ra di ay. Kana, kusi ako no. Kusiya. Sige na, kusiya. Kay si Kristo, sige, dito hikap ako. Tanawa akong samado, ana siya. Sabi ko no, kusiya lagi na imong tupad. Gina, sige na. Ayay, amaw na, real na. Gahapon bitaw sa atong gihimong mga celebrations, mga real celebrations, pag panihapon ako kuyog sa akong mga migo sa dire, mga COVID-G, nga mga COVID ba? May grupo good, COVID-G, wade mo kibaw na? Oy, wa mo'y ayo. Ang among COVID-G, ang buhaton ana manihapon, o niya mag-sharing, mag-story-storya, problema o mga nindot, ana, niya magtinabangay, inighuman, mga magtiayo na, mga couples, nga taga-dinhis ato, parokya. Nya ang meaning anang COVID-G nga nahimo namo panahos pandemic, Center of Very Insightful Dinner. Center of Very Insightful Dinner. Kaya manihapon, mag-sharing, o say maghinilakay, real problems, real persons. Nya mamiya gyud mga busy ni mga tawhana, mamiya gyud sa ilang balay aron lang mag-abot mi didto. Nya mag-sharing. Maminaw sa pulong sa Ginoo. Real relationship. Daghan kay nga transform nila. Ang among gisigyag istorya pagkanindot gyud sa selebrasyon Father. Way ba sa mga tao nga wa mapuno sa kalipay og pagkaon. Ambot og naa ba kay uban no nga nagpista nga parokya nga ang kada musimba makakaon. Igumas misa. Ay lang sa mo paghukom. Pero kita gahapon tanan nga musimba makakaon. Ang kanago dihang mga yagit akong mga barkada ng 5 kabukway sa padir daghana na among nakuha padir nako ay man sa tuwa dito.
Pagkatapusan kong hatag gabi, ikaunom tong hatag gabi, pagkagabi na, murabit ka na mga iro nga imong lawgag puting daghana, nga maghinuktok na las daplin. Kana mga iro, imo na, daghang iro ni mo, 5 ka buok. Nga lawgan ni mo usa ka plato, magbugno man na. Lawgi nagtag sa kabaldi kada usa, oh. Di ba, hinuktok na daplin, sige lang na panghingilkil dito. Mo'y nahitabo diri, oy. Ana nagtumpi gud ang ilang mga pakmil, suwa mahurot. Inighatag sa pakmil na sa. Ni doolin na ako gabit-bit sa dagang pakmil sa katong uban ba gabit-bit ingin ako. Oh, sa padalbi tingnan ako. Nagabit-bit ko sa kwarta na sad. Oh. Hasta kulikta kwaon pa man. Pero porting alegriha, no? Nindot kaayo. Nya kana bang malipayon tantanan? Ngano man real relationship. Nag-inambitay, nagpasayloay, nagdinawatay. Wa mag-iyahay. Kaya nag-iyahay pa to, bahala mo di. Kung magmisa, lalakaw mo dito, kulikta, bilhin na dito. Ako na. Kamu, panglakaw mo, kay gasto kay mustanan. Niya kung ang mga itong maong mga donations, gisud pa to nako sa kong bulsa, makapalit nako og bag-ong additional nga sakyanan. Makadate na unta Miss Madre ato. Pwede na unta karon mo bakasyon 1 week. No, kay mag-unwind. Nanawang ninyo, wagi suporta. Wagi mo maluoy sa inyong parish priest. Nasa repitaw pa dir, may bitang mo bakasyon ka. Ngayon sa pamay ako ibakasyon nga nahurot man. Niya nasag ko. Atubang nasag ko ninyo, real relationship. Di ba? Malisod kong katintal. Kaya og naa pa ko'y bakasyonanan, to aman dito'y mo, masahi. Yes. Real man sa to. Pero niya din niya ang real na relationship nga gitawag og parokya nga mo'y akong assignment. Mga igsoon ako lang ning gipanghisgutan ba kay matod pa ni sa tong gasuwat sa ikaduhang pagbasa. Niingon si San Juan nga ang tao nga nahigugmas Ginoo mutuman gid sa iyang mga sugo, labi na gyud ang pagbiya og sala. Ang tao nga magsigingon nga nakailakos Ginoo, nahigugma kos Ginoo, apan magsigi pagpakasala nya di magtuman sa sugos Ginoo, bakakon. Kita may di ba sa mahitabo nga watay sala, pero tumana lang ang sugos Ginoo bisan pag naa kay sa. Moabot yung panahon mawa ng imong sala nya mahimo na kang tinuod nga sumusunod sa Ginoo. Nang litaro nagpuyo-puyo mo, sala na dili. Tumana ko nung sugos Ginoo be. Kadang ambisyon na gyud nga tumano nimong sugos Ginoo. Di ba inig kaugma, mawa na ng inyong sala, din amo magpuyo-puyo. Mag-text-text na lang mo. Nga naman, moingon man kas imong katupad og higda, buwag sa taghigda ron kay sala ni. Siya unya, ma-miss man ti ka. Siya ay magkuhan lang to, mag-video call lang ta. Video call lang mo, di pwede. Pwede magana na mo og sa Madre, kamo di na hinon. Mo nang wa mi kasa, kaya na ra mi diha. Nya kamo, nganong magtupad man gyud mo wa mo ikasal. Nya humandayon maingon mo, tumano na tong sugos Ginoo, magpasuwat ta atong i-process ang atong kasal. Sa kanusan na mahitabo, insa inig ka ato lang hinahinayon, pero di lang sa ta magtupad og higda. Insa oy ka very painful oy, ana. I cannot live without you. Ana. Ay so nahunaan na lang na nga patay na mo. Na, mo na. Og kini mga butang ako ning gisgutan tungod kay usahay man god malipat ta ba? Malipat ta. Nga anha ta ng cellphone magsigig tan-aw. Virtual. Nya gihimo na tong real. Unsa may naa sa cellphone? Ang number 1 diha porn. Porn. Lust. Kana mga sexy kayo. Ako, inig-open ako sa akong Facebook, ig-open ako sa akong YouTube, mo pop up din ang purting ninduta tanawon. Magkabuang ko og open. Magkabuang ko kanker ba sa akong kuan, akong kahuyangan sad. Mabuang ka diha.
Una nga. Sus paita, ang mga batanon karon mag-abot ang lawas, nagtupad og lingkod pero hilom kayo. Sige, tiniksanay. Nagaabot ilang mga abaga, huot kayo, say nagsapaway pag ilang mga lawas. Sige, tiniksanay, waiting ganay. Murag mga buang. Ang buang magtupad na, magtabi maganin ang buang, kamo na noon, way tabi ay. Labaw pas buang. Ngano wa mo mag-istoryahan ay tupad mo gigda, tupad mo lingkod. Nya musugot lang tagutlo ka oras, tag sa kaadlaw, naa diha galingkod, waiting ganay, sige lang gyud sa ilang kaugalingon. We are killing Jesus who is building a community of believers. Simbahan, katilingban, mao na atong ugmaron. Nangutana nako ang usa ko ka mga amigo, Pader, lahi man kay ning imong pamaagi, wa man mi kasuway ani sa uban. Kay ang ako sang kaugalingon, 15 years old pa lang, 12 years old pa lang ko nangilabot na kog simbahan. Purting pobrihan ako, 18 anyos ga-organize nako og youth group nga nahimo siyang choir group karon nga gitawag og Streamers Choir nga mo'y lead choir sa Guadalupe Parish. Ako nang gi-organize 1984 hangtod 1985. Estudyante pa ko ato, nipis pa kay kog naong, wa ko'y kwarta, magsud-an ng kog luyag asin kasagaran, magsuga kog kandila, maglakaw kasagaran, way hapit kwarta, but I organize anang grupuha. Mo na karon, ang akong pamaagi karon pareha atong 1980s pa na akong pamaagi nga wa ko maghunahunag kwarta, ang importante maka-feel ta nga kita usa ka community, usa ka katilingban, di ta mag-iyahay. Mao na siya nindot. Mura naman kong nangasaba ni, sige na manindog na ta.